Hey, how's it going, guys? It's me, Calvin Roy, back again with another video vlog. Karon, today is Independence Day, so happy Independence Day sa inyo tanan, guys. Maghimo lang pa ni short video dyan. By the way, as you can see, nagpagupit na ko kay stang iga nga sa eskwelahan. And I think dili na ako makayang pagpa-long hair. So I think ang dito lang ako ang buhok. Daas na dyan. Actually, diri na siya sa may diri dapit na. Pero dili na ako makayang kaigang jud. Wala ko nasanay. So nag-decide ko nga magpagupit. And yeah, mo to. Hey, how's it going, guys? It's me, Calvin Roy, back again with another video. And karon, guys, kay tagaan lang ta mag-update kung unsay ka ng mga nahitabo sa aqua karon, sa amua karon. Karon kay syempre balik na ang klase, eskwela na po do sab. So I think I'm gonna have to say sorry sa inyo hadaan kay dili kayo ko maka-upload. Time na pod para mag-study usab, mag-eskwela usab. And good thing about it kay wala may klase every Friday, which is today, Friday. Wala may klase karon and wala ko'y dili pa ko sure kung every Friday is maghimo kog content or mag-shoot kog vlogs or unsa ba. But for karon, guys, tagaan lang ta mag-update kung unsay mga panghitabo karon sa ako ang kinabuhi. Syempre gusto po na ako mag-share sa inyo, guys, kung unsay mga nahitabo na sa ako ang life karon. And so, by the way, guys, mapansin man ninyo, nagpagupit na ko. So, that's one thing na kailangan ta mo i-update. Nagpagupit ko kay astang iga nga dyan sa among classroom. And maybe, baka naman, basin naigatan na sa inyo ang vlogs na ako. Basin lang. Dili lang ako ang gusto jud mag-suggest ani, but I think most of the students, senior high students sa unta butangan ninyo ka ng tarong na ventilation kaya ang uban ceiling fans wala naga-function. Basta ang hangin wala tarong na hangin, wala may ma-feel kundi init, perminti, kaigang, ingana. And that's why kailangan na mo magbitbit og paypay perminti. But yeah, karon, guys, na may mga assignments, na may mga projects. So sayo pa kayo, no, pero ingana jud ang life, laban lang, let's go para sa kaugmaang tarong. And yeah, by the way, konde, guys, nami gibuhat niya page kami sa akong mga barkada, sila Mark, Jasper, Denzel ug Jeyo. Nami gibuhat nga page na actually ako ang nagbuhat sa page. So ako ang naga-control sa page, and admin si Mark pa lang akong na-add as admin. Yeah. So, actually si Mark pa lang pod tanan nang naa dito ang anong kay ang iyahang mga ideas mong good kay benta kayo nga. So, ang name sa mong page, guys, kay Spaghetti Buddies. Kana siya nga name sa page, gikan na siya kay Mark. Since sige na siya gingog spaghetti, kana mo nang nahimong Spaghetti Buddies. So, dira na nag-originate, char. Yeah, kato, maybe you wanna check it out na lang sa description box below ang link sa mong page. And please like the page, follow the page, send some love, yeah, let's go. So now, i-share na ko sa inyo ang mga libro sa eskwelahan. Nami general biology since STEM and may, so na-judge may nga subject. And dance and recreational for health. PE. For PE ni siya. Napod may personal development per dev. Nayuban grade 11 nakatake na ani na ay some schools na nakatake na ani as early as grade 11. I think mas early pa, like grade 10 jud. But kami wala pa. So yeah, grade 12. Contemporary arts. And also the most hated, quantitative research na book. And last but not the least, libro na mo from social sciences na subject. So
Naa may duha ka subject na walay libro. Wala ko kabalo kung ano, but ingon nila mao lang jud daw ni ang amuang libro for grade 12 and ang mag-provide og libro sa amuang chemistry and physics kaya ang mismong mga teachers. So wala pa sila na-provide sa mua. So wala pa may kabalo kung asa may mag-study ani karon. Nya by Monday mag-quiz mi sa chemistry, so I think sa internet jud ta ni mo kuha. Guys, nakoy problema sa kuang pan ba? Nakoy problema sa kong computer. And mo ni siya. Kani. I do not know kung naunsa ni, but if kabalo mo guys kung naunsa ni, and if kabalo mo kung unsa ni pag-ayo, ma-appreciate yun ako inyong tabang guys. Like, kailangan ako mawala ni lain kaayo. By the way, today is birthday ni Jeno and gikan na sa ilaha. Nourishment our bodies, to make us strong and healthy. In Jesus' name we pray. Amen. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Nangaon mi, so Jeno, thank you kayo sa pag-invite sa kuha. And yeah, I think napa sila dito aron kay Ulan kayo, na-stranded sila ila Jeno. I don't know if gihatod na sila sa iyahang papa or stranded pa sila. But yeah. Na si Chris, na si Kobe, na si Val, si Romel, na sila. Dali ra lagi. Magunsa man ka to? Slow mo, sige daw. Dali ra kayo. Sige gani. Sige, adto dito. Ambak. Ano man unsa ka? Mambak ko. Ikaw dalang kamera. Nag-vlog. Eh, kanilang slow mo. Sige, lina.